Nata karon minasan sa McDonald. McDonald drive-thru. Duraibu Suru, McDonald drive-thru. Wala mong klase. Baktas may mga dumis McDonald. Gusto nga naman may mga baktas kung sa kalayon. Uy, way nahitabo. Tara pari tripod. Baktas ta. Balik. Tripod. Labis kay tripod ako minasan. Abot na misa. McDonald minasan. Tanawang to ko si orderon dito. Wala man daw chicken diri. Burger na daw. Tripod automatic. Abot na sa McDonald minasan. Musulod na minasan. Bawal mang saba rin minasan. Uy, ito ng palungon. Nana itong gi-order minasan. Ako nabayran sa 190 gin. So muna ang gi-order. Wala dito sila manok din. Coke lang. French fries. Burger nga. Kanon ang ayang buns kay kanon. Istingan to sa ilasa ani. Uy, kaon to kuminasa na. Kasi mag-order pare. Chicken fillet Chicken fillet with rice. without coke. One declare pare. Wala. Kawan banyak. Minasan, kumana to kawan minasan. Ang hipuso na to. Kinanan. Kailain dari minasan kay ikaw customer minsan mo kaon ka. Ikaw hipusin mo kinanan. Dahil to naka sipiliti pakita. Nakalain ang paper o ang plastic. Nya. Minasan mahadlok man mo mag-video nga kung tripod diri, si pare tripod. Di man mo kuyog. Ako na limad to minasan. Wala. Nalabay na minasan. Sila na pa'y ikaon. Parin na po isa. Busy kayo. Salamat minasan. Uy! Muyang mo nag-iya akong tripod minasan. Ay, tayo sikapin. Gidala ako ito nito. Pahamak ko dali ako. Asli mas na. Paper bag din minasan. Manguli namin minasan, pero namin hapilon kadali. Araw McDonald. Manguli pa rin. Katakana ni minasan sa McDonald. Doray. Suro! Hindi mo minasan.